Okay, hindi nga mahina makiklaan ato nga makauban ato nga barangay kapitan sa Gimad o sa City, si barangay kapitan Christy Canio. Labot sa nagkanayang kalihukan, nagsingabot nga kapistahan sa barangay Gimad o gumapang mga kasayuran na ipabot na hindi nga mahina. O nga una-una ato nga kuhaan sa iyang pagtibaya si barangay kapitan Christy Perez Canio. Kap, mayong adlaw. Maayong adlaw sa tanan ug sa tanan nga naminaw karon sa kinsay nagtan-aw. So maayong hapon kanatong May tanan. May hapon po ninyo sir, nadi karon nga mga taga DXDD. Sir, maayong hapon. Okay. Kapitan, o sa mga naghanay, no? Galihukan, giandam, giprepara sa barangay, anayon sa nagsingabot nga kapistahan, no? Sa umaabot nga Hunyo 9, no? Ang kapistahan diri sa barangay Gimad, o sa mga nakaandam ninyo nga mga kalihukan. So sa amo ang mga festa activities, so anang 8, so naami gi-invite nga katong show, activity show. Si Magical Palwa, itong kuan ni Kapitan Moralion. So ning kuan po mi ato. So gikan anang mga 6:30 to 8:30 ana tingaling to nga kuan amo pang kuanon ang iyang oras. So dahil pagkahuman next is disco. So nami party ana din pagka anang 9. So ang activities ana is volleyball ang morning, then basketball pod sa kuan. So winner na. Ang winner ang championship na lang ang amo ang gikuan ana. Kay amo naman ang gikuan gud sila, invite na nang nagkuan nami ana og pila ka ilang days sa ilang kuan, sa ilang dula. So ang amo na lang ana ang champion na lang gid ang among gikuan ana nga event ana. Oh, kano sa nagasugod inyong mga kalihukan sa fiesta? Sugod nami anang sugod nami sa May, anang May hinapos. May katapusan. Nagsugod na mo. Nagsugod nami ana nga liga every Saturday and Sunday lang. Na may uban god nga nagtrabaho. So mao ra man ang ilahang vacant time. So mao nang amo ra pong gikuan ang ilahang oras. Okay. So kumbaga karong mga sibadaha mao ang championship na lang, no? Nga inyong duwaon. Anan lang anang pagka fiesta na. Di na namo na ikuan ang ilahang champion. So kana ra siya amo ang kuan pero ani nga week wala na may kuan na. So ana nang event na ana na yung fiesta days na sa kuan sa fiesta. Sa fiesta. So katong doon na mag-invite ga muhatag og kalingawan sa fiesta na to mismo. No, anang Bispiras. Bispiras pa. Anang 8. Okay, Bispiras pa. 8 sa gabi. Na adayin mga Sa ba 8 sa gabi o 8 sa gabi. I see. 8 mga 6:30 ana siya sugdan na namo para pagkahuman next is ang disco na dayon. Kuan kinsay gusto nga mo ani. So, welcome. Open, no? Open I see. Okay, ang fiesta nag-sentro man gyud sa kasaulugan diya sa misa, no? Unsa may gihimo nato nga mga pagpangandam usab alayon sa pagpaygayon sa Santos nga misa sa mismo sa barangay. So, karon ang gakuan sa fiesta sa kaning sa simbahan. So, ang mga mga official sa simbahan nag-negotiate, nagkuan po sila sa barangay nga mga sila unsay kuan na kanang para sa pahina, so para pagpangandam para sa fiesta. So nagrosaryo ana na ani mga nobena. So muna kada alas 5 man tayo sa hapon. Nagkuan sa sugod na ang nobena. Then naapon ni pangandam anang mga kuan po dun say mga pag-abot sa fiesta. So na open na sa kanang sponsor bakabaga no ang barangay na sponsor. Naami sponsor po bahid po anang sa nobena. Sa misa na gyud. Okay. Sa nobena, naami kon sa nobena. Sa mismo sa misa. Sa misa naapoy kuan na sa sponsor ang barangay. Mo kuan po. I see. Okay. So sa pagkakaron planado na and plansado na ang kalihukan. Kung kuan na gyud kanang naplastada na jud ang amo ang mga activities. So mo lang po na among gikuanan lagi aside sa Bispiras. So kami isip mga opisyal amo yung hugtan ang among balaod bahin sa amo ang bahin ng mga disco ani kay naay mga kagubot
Oo. So usa gyud na Seguridad. kami sa among peace and order, kami amo ging paghugtan. Unsa ang among ipagay-pagawas karon sa mga balaod sa session, so amo ginang barugan usa nadaan sila among pabayron sa fiesta once sa kaning disco kung pananglitan Maggubot. magkagubot. So dira gyud amo gyud ang kuanon gyud pangitaon or sila gyud ang muang pabayron sa anang bayron namo sa sound system. Oo. So mo nang kinahanglan gyud dara gyud namo makita gyud unsa po ang among mga officials, among mga workers nga naa gyud maghugop gyud mi ana nga time, ana nga adlaw. Oh. Para sa katuyuan namo nga magmalinawon amo ang celebration sa among kapistahan. Matawag ba nato nga nakatabang yun ang ato ang mismong local government unit nga makapahimong aligre no ang mismong mga activity nato sa barangay like fiesta o pang mga kaliukan. So dako kay namo katabang ang kuan sa LGU kay usa lang daan kami na negative gyud mi sa amo ang imuhi. So dako kay katabang nga gihatag ni Governor Henry S. Waminal nga naghatag siya namo og 50K 50,000 o naghatag pud si Mayor namo at Attorney Indy Waminal hatag siya 50,000 pud para pud sa amo ang fiesta celebration. So na kuan gyud na magamit gyud na namo kay tungod nga ang among budget na nga negative gyud. So nang dako kay namo nagkatabang sa amo ang barangay. Last ning hatag pa sa 500,000 ang city. O naghatag every barangay nakadawat gyud. Oh, yearly. Oh, so naghatag gyud gidungagan gyud na ni Mayor Andy nga makuan gyud namo ang 500,000. So kuan to namo nakatabang to namo sa amo ang annual budget kay gisulod man gyud to siya sa annual. So ang 500,000 sumonto naka-recover rami sa amo ang kuan kaning annual budget. Pero di pa gyud ingon nga makakuan gyud ang 500 kay pila ra man gud ang amo ang budget sa kaning era. So mo to paghatag sa 500,000 nakatabang-tabang ning samot pa gyud nga ning hatag sila namo financial assistance gyud nga para gyud sa amo ang festa, para sa amo mga celebration bahin sa mga kanang activities. So dako kay namo na og tabang ang ilang gipanghatag gyud sa amo og nilang ni Congressman Ando Waminal. So thank you kayo sa amo ang mga lideres nga naagyud sila kanunay sa pagsuporta, naagyud sa kanunay gyud sa amo ang likod. Okay. Gawasan din, no, na may laing mga bisita, no, ang ato ang mga elected officials. Mismo sa fiesta, no, dinapit nga mga bisita na inyong ginahuman. Labi na sa itong mga katawan sa Barangay Giman. Sa kuan, sa mga katawan, kurbalo naman gina sila once nga festa, wani man gyud, o duaw man gyud sa amo ang barangay. So welcome kayo sa mga tao nga kanang gusto mo anhi sa among barangay. Bahin po sa mga gikan sa mga kuan daghan na gyud pug nag-booking sa gingon pa nila. No, kay holiday no wala biya nay kaning Sunday, trabaho Sunday. So free kay sa ilaha. So noon kami noon sa mga katawan sa Giman kay kuan naman gyud na tradisyon nga pinangandaman o nga naadyoy ika kuan gyud ana. Dili man gyud pud pare sa uban nga okay na, fiesta, ana, then magbala pa kayo. Pero dili sa mga welcome yun. Taman kung sa makakaon lang, ana. Di ba? Kung sa nalang yun, kuan, kakaya, kung mahatag yun, ay problema. Makakaon tanan. Bahin-bahin. Ang patrona na to, enhance ka nun ang panabang. Enhance kayong panabang. So, muna yung amo ang patron dari sa kanang Gimad. So, muna yun among gipangandaman sa kuan pa nga amo gipong giselebrar ang iyang adlaw. Murag bibo kayo ang pista kapda. Kini nga show ninyo, unsa nga klase nga show ni? Magical palwa mo na siya yung mga comedy, na siya yung mga magic ginana. So dili po kay kuan pero mo to kuan gid nga sikat siya nga kuan kanang makahatag kalingawan, no? Makahatag og kalingawan sa barangay. So mo nang among gikuan siya kay bibo man gud kayo sa sangay. Sa sangay dako man siya naka-show. So okay man po, may man po siya. Oo. So ang amo ra po gusto namo ba nga malipayon gud ang among kapistahan.
Oo. Ang budget ana para ana kaya ras barangay. Makaya katong gihatag ni Mayor, sumoy amo ang Gamit. nilanggob mo among gipanggamit. Kay ang among budget pud in town sa barangay mo lagi to gamay ra kaayo. So mo nang nadungagan sa ila so mo nang kuan kay blessed kayo. Oo. Na naagid sila. Kay nakatabang nakapabibos among barangay. I see. Okay, salamat kayo labot dira kapitano. And ari ko no, kumusta ho na to no ang mismo panginabuyan sa mga katawan sa barangay Gimad kasagara diri mga mag-uumaman ang naa diri no sa mga lugar and sa mga barangay. Kumusta man no after sa epekto sa El Nino phenomenon nga nasinati no kainit sa panahon. Kumusta man ang inyong panginabuyan diri? So sa pagkakaroon, di pa jud siya naka-recover, wa pa jud siya nakakuan kay ngano, mao pa pag ulan-ulan pero di pa jud ingon nga ulan nga nakasuhok. So kuan pa jud kaayo kanang laya pa jud ang sagbot, wala pa jud nakakuan. So ang mga kuan kaning farmer, so nagkuan pa, nag-obserbar pa sa unsay lihok sa yuta sa panahon kay gatanaw pa sila sa ilalang galing gidaro, gakuan pa gay sila. Kuan pa gyud sa gikuan pa nila murag ahat pa kaayo ang kuan sa tubig sa kuan sa ulan. So nagkuan pa gyud sila kung palitan og kusog na gyud ulan basa pa pero aside pa nga mga kuan sa mga salagon wala pa gyud. Wala pa gyud kayo lukuan pa gyud kanang kinahanglan pa gyud kaayo sila og naay pa mga income nga nanaunta. So mo nang ang uban kuan na lang sustainer na lang unsay makabot sa ilahang pamilya, makakaon lang sa katulo ka adlaw sa isa ka adlaw katulo, ana na lang jud dili na gyud in taon makakuan jud nga unsay mga panginahanglanon aside sa kuan kay lisod kaayo ang panginabuhi. Naapay mga kuan kaning lisod mga noon kuan pa man kanang wala pa may klase, sumurag maka-save ra gamay. Kay kuan man kaning wala pa may school pero pag once nga opening na sa klase magproblema na gyud pud ang mga nanay kay ano nani sa mga ilahang saging na wala na gipanglawog naman sa uban sa kuan gipanglawog naman sa mga hayupan kay nanganiwang na kaayo tungod kay wala na kay mga sagbot lay man sa lag-on wala na pud gipangbukbuk na ang mga kamote ana ba so lisod kaayo unsa ang pagkuan may lang daay mga anak na nanarbaho ang uban kuha na lang dito sa syudad para magpabulan ana para makahatag og sustainer sa iyang pamilya. Karon kanang gasugod na pataog ang mga mag-uuman to gasugod na magtanom wala pa. Nagsugod sila tanom ang uban pero ang uban naniid pa. Okay, sayang biya kay mahal kaayo ang abono. Na dahil karon mga layos ra siya magkuan ra kay tungod ang init biya gyud bans nga makainit. Grabe biya gyud kay ang init. Na din ang ulan panalagsa ta kaayo taliti ra. Dili pa gyud kay ingon nga kusog ang ulan. So Kapitan, nagkuha ba ta og data kung diri mismo barangay Giman kung pilay apektado sa kainit sa El Nino na nabatay data na no, ang barangay kay nasayod ta nga ang dunay mga programa siguro sa agriculture labi na sa paghatag og ayuda no katong mga maapektahan sa kining El Nino phenomenon atong nasinati nga El Nino phenomenon atong nakalabay nga mga buwan napatay data na ang mismo barangay. So naami kuha na mga list sa farmers. Pero aside sa kuan halos tanan man gyud na epektuhan. Halos tanan man gyud. So dili na gyud kay na kuan kay kuan naman gyud namo. Naa naman gyud na siya nakakuan og kinsa mga farmers, kinsa ang kuan na. Mao lagi to nag-seminar nagkuan mi og meeting mi sa LGU. So mo to gikuanan mi og unsay mga panginahanglanon. So usa gyud ang muang gikakuan ang tubig. So mo to nga nagkuan mi nagkuan sila nga gikuan sa fire kuan pero dili pud na lang namo pasakon. Kay ang fire man good sus ma-highball na lang noon kay tungod sa kabakilid pud sa amua. So wala lang. Doon na nahitabo nga grass fire din sa inyo sa Gimad po. Yun nahitabo nga grass fire. So noon amo lang ang gikuan lang ato nga ug ahalang pud kuan kutob kay di gyud pud nato kuan bi gyud ang kalayo. Ano lang to diyo na lang pagpahaw. Makuan na jud siya. Dayon napalong na pud siya dayon pagkakuan lagi ani bahin pud sa kaning katong
kuan sa meeting namo, amo pong gikuan dili man gud nato gyud kuan gyud trace o kinsa gyud ang nagkuan ana wa ta kay balo gikan lang sa suba, kay gikan man sa suba ning abot sa imabaw. Pero ang kuan lagi aside sa kaning budget ingon ana, nagkuan pud lagi mi unsaon pagpamaagi. Pero karon murag manggutog na stop to siya kay tungod kaning ulan-ulan na lagi. Oh. Pero nagkuan pod mi ang among pong budget. Budgeta ninyo. Ang budget na ato sa disaster mga ana. Oo. Pero lisod pa manggod kaayo nato gyud ko anon lahi ba gyud pang gobyerno, lahi man gyud ang kwarta ang dayon sa pang gobyerno nga kwarta. Kinahanglan pa mga liquidation usa pud among ipak ko anana. So daghan pa nag proseso. Apa nay pamaagi unsaon namo pagkuan nga kani sila na epektahan na jud og sakto. So pagkuan po noon sa tinuod lang gid pud naipiktahan naman yun sila o sa landanan sa pagkaon. Yes, oo. Oh. So, dili pa man yun na makasustenar ba og naa sila pang ginabuhi dito sa ubos nga bitag kuan lang sila nagpabulan or nagkuan lang dito. Dili gyud ingon nga makakuan gyud. Ang ila pang kuan lang sa pagkaon. Yes, so gipangayuan na mo sa LGU sa damage o napikta, pilay. Oh, naati pila pa ka sa mga tao farmers. sa mga farmers. Oh, naati. Pilay sa listing ninyo. Pila raman to yung Mga more or less pilay ginaganon sa mga farmers town nga napiktahan. So naara man gupud tingali to sa mga 30, 30, 40 mga kuan ka mga farmers. Pero mo lagi to ang uban man good nga farmers naa po uban nga nagtrabaho na like construction. Tungod nga sa kainit So at least doon na sila alternate, no? Oh, naa sila ka pero dili pud ingon nga kuan pud permanente. Murag kuan na pud ba? Murag contractual lang, mga pila lang pud ka months. Pero dili jud nato makuan sa pagkaan na wala na pud. Na gyud ilahang kuan. Then pag ano naay lagi pang kanang kuan sa pag-uma, sumo lagi to magbalik og uma. Uma na sila. I see. Okay, so possible doon na siguro mga nang ginauna nga ayuda ang atuang local government yun, ano, ang atong syudad alang na dumanapiktahan siguro sa katong epektos kainits kainits panahon nato nakalabay nga mga buwan. So naato sila kuan ato sa kuan LGU pero mo lagi to daghan pang proseso. Daghan pang pamaagi ato ila pa tong decision, daghan pa kayo nga pamaagi. I see. So pero nakakuan nami ug unsay among kakulangon, unsay kinahanglan. So naa na ang LGU, naa na nagkuan ana. Pero ang kuan lagi mo lagi ang budget, digsud man gud kaayo dayon. Kinahanglan pa man gyud na sa paagi sa proseso. I see. Okay, salamat kay labot na kapitan and nalaman tas kini bang nagdeklara man og gating uwan, no? Nasay ta ang barangay Gimad prone sa landslide, no? Unsay mga pagpanganda mo sab ninyo karon, no? Labot diri kay prone man sa landslide ang barangay Gimad. Kani lang gyud sa landslide po pero kaning sagara katong na ay nahitabo diri nga landslide dito man pud dapit sa ubos. Pero wala man gid po kaingon maapektuhan ato nga mga balay, mga tawo. Ang kuan na lang gid ato mga transpo kaning mga maestra na nga motabok padlong sa lain nga barangay, kanang mga pagbiyahe, kuan gid Mapiktahan siya kung dili landslide, no? once nga mo landslide. Pero mo lagi to na ami gikuan sa magkuan proposal nga kinahanglan gid ato sa makuanan og mga gabions or unsa diha nga kanang kuan ato nga maprotektahan to namo nga area. Pero ang kuan ato siya karon among gitan-aw to siya base sa pagkuan didto. Kuan naman siya kaning palanas naman. So dili na kaayo ang kato na lang yuta sa imabaw mo na lang siya una to siya kuanon pod kanang tan-awnon. Pero ang katong kuan murag kuan nami kampante nami dira dapita. Okay, nahurot naman gud to siya kahagba. Nahurot naman to siya atong unsa to nga year. Sabot ka to nang murag ligon-ligon na to siya nga mga palanas ligon na. To siya, no? kay palanas naman to, mura naman siya to bato o marang simento. So mo nang kampante nami. Then aside sa uban, pero kami isip mga barangay officials na gid pud permente ang amo ang pagsuporta ginanang na kuan na gid pud ang amo ang kanang action dayon ana bahin sa kung once nga naay landslide. Pero aside nga diri murag naa naman po yung mga tanom nga mga baliti. Na may nagpugong Kaning mismo kaning kanhi eskwelahan ninyo, no? Tulungan. Puno na gina sa na gyud mga dagko nga kahoy sa luyo. Apay mga baliti, mga
kawayan buntong mga nana bitaw nga kusog mo pugong sa yuta. Kay nakaagi naman mi diri kay kaning di ba nakabantay mo dira sa tangasan diri sa amo ang kuan kaning gimad o nang sa tulay naamang koy flowing dira nga tubig. Nagigawas nga amo gyud ang gipagawas kay ngun dako kay na namo katabang karong nagdulong nga El Nino. Dako kay maski kay ubang barangay Kinuman, Gala, Kinumansor naabot pa man gay dira sa mua og pang nag-ob. So mo nay among gipagawas. So nakita mapagpagawas na mo dira sa among kuan kay gimano-mano lang man namo ug halan siya mo gawas. Gisunod lang gid namo ang tubig ug siya mo gawas. So mo nang kuan nakagawas diri. So pagka tanaw nako kay kami man ubana ni officials ako naka kuan man gid mi dira pag kaning ladlad sa tubo. So nakita gid nako diri nga side. Kaya naman na diri nga side. Sa kilid, puro kilid, siya, oh. kaning kilid Yung pangpang na, no? Sa pangpang na. Pangpang na siya nga, kuan sa kilid sa suba. So nakita gina nga, puro nagdago kay mga kahoy Kahoy na. na. Oh, so Then at least- ang uban po siya, nakakuan na gid siya nga, dapanas. So naapod siya mga dagko po kay mga kahoy nga ning kupot na. Oh, so mas maayo no nga. Mo nang dili na Liko na siya kay- dito oh. no, mo na Dili- dinahadlok dili sa nahadlok. sa landslide kini labi na yung likod kay prone man ni sa una, di ba? Siya diri nga Sa landslide, area. oh. Kay mahadlok pa mi kuan og wa na mo makita na biya nimong supa. So kanay diri ligon na gyud siya kay daghan na gyud kayong mga kawayan, mga kaning baliti. Dagko na kay kayong baliti dira nga dito na kay mi nag-agi sa iyang gamot. Kanang iyang gamot nga nangakuan. Tuwa na mi nagtungtong didto. Kay dili na kaagi og yuta, puro na mga kanang iyang mga gamot. So mo nang kampante kay mi diri nga side sa kuan area. Okay. So salamat kayo. At least kining naagin mo tubig pa no nga magkuhaan karon. Panahon na and si tinguan naman balik na siguro ang yung tubig na daan nga kuan. Dako Unsa ko man eh? kaina namong problema kay pag-abot sa grass fire naapil man ang among tubo o kasunog. So mo to wala to na ginatabang kay sa kakusog na sa kalayo. So pag ano dito dako pag gito nga kanang trabahoon. So mo lagi to naghimo kog proposal gahatag kog picture aton sa LGU ni Mayor gipakita na ko ngayon ani ang sitwasyon. So naatoy itabang si Mayor ana nga kuan nga mahatagan mi og tubo para pud ma-distribute. Then naapod toy gikuan sa engineer nga murag naami appeal mi atong gikan sa Gala nga water source nga mo konekta diri sa kaning sports complex. So diri tagaan mi diri og kuan. Pero tubig. So naapod na tubo. Pulikin gyapon magkuha. O source. Murag anak tingali pero murag ang akong nahibawaan diri sila magkuha sa Lavo River then itarong sila og kuan murag sana kanang unsaon gani siya murag iluto o sana Basta magkuha siya reservoir diha dapita. Oo. Dayon murag i-recycle sana Dayon. kanang limpyuhan o sana Then mo tubig. tagaan mo. Para Aga barangay nga mainom Gimad. jud siya. Nga murag signature spring nana ba? Ang imong bimin kap kanang Kanang sa Gala. ganang gikuan sa labo karon labo trabaho. Kanang gitrabaho si babaw. Oo. Kana mo'y akong gimain nga ihatag tagaan pud ang gimad. Mas maayo no. Mainom gyud ang tubig. Mainom gyud siya kay gipa kuan man na nga mo sana mga ma-cleansing o sana na ikuan na nga. Dahil proseso diha nga. Nga proseso. Nga pag-abot diri limpyo ra gyud. Limpyo na. O padlong sa kuan kay Pero sa ba tubod na siya di. Diha dapita. kana dirang dili kani sa Labo River na ko pero sa suba sa Labo, pero limpyo kay na didto kay wala may mga balay na didto. So wala na ikuan didto. Gikan na gina siya I-process sa- pa gid siya, no? Oo. I-process. Gikan gina siya sa kaning Mount Malindang jud nga ning gawas. Kay kanir biyang huyuhoy down sa huyuhoy kana limpyo pa biya na dira. Wala man na yung mga balay. So muna ilang gikuha nga source. Okay, mas mo na gikuan gud atong pag sa LUP nga i-develop to didto kay para maka-proceed natag sa syudad. Okay, so salamat kayo kapitan sa inyo na kaubang kanabo sa paghatag og update no sa imong barangay end. Siguro imong ipaabot nga mensahe na lamang no sa tanan natong mga tigpaminaw and sa imong mga katawhan nining bayina sa barangay Gimad. So, balik ko, may hapon sa tanan, sa naminaw karon. So, kami sa Barangay Gimad, so, manghinaot mi nga
na ang inyong presensya mga taga Barangay Gimad nga unsa ang mga activities, unsa ang mga kuan sa atong fiesta. So naalang ato ang permanente na ato ang atong giampo ang kalinaw no sa ato ang barangay dayon sa mga dumadayo nga mga anhidiri. So naa ang among pag-welcome para sa inyo ha og ang amo lang pud usa lang pud nako di ay ipaabot sa uban nga mga mo bisita sa amo ang Labo River sa among suba manghinaot lang gyud mi kay ngano karon daghan na gyud pud kaayong basura. O Basura, daghan na gyapon, gyud basta gihapon na ba, ho? basura. So mo inaot unta mi nga kanang mudumay dayo dira mahinaot lang unta mi nga naa lang pud ang ilahang pagkuan sa ilang basura. Kay karon wala pa gay namo karon na pud nga semana wala pa namo na kay tungod sa among kabisi sa barangay. So manghinaot lang unta mi nga naay lang perminti ang kana bitang kalimpyo. Pero karon nagwasak man gyud hangtod gabi didto ko gahapon din gabi gatan-aw ko sa basura nagwasak gyud. Daghan pa gyud kaayo so munang amo patong tan-awon amo patong kuanon didto. Mo pasabot nagyapa usa man na siya. Nagbutang naman kabog mga basura diha. Kana ba nagkuan na mi, basurahan ba? pero- Kakabutangan sa basura. Nagwasak gihapon Wasak siya. gihapon. Gihapon mga waste nila sa ilang mga kinanaan. Tuwa pa gihapon dito na pa sa tunga-tunga na dili biya na maanod. Kada once nga maanod punta gina sa tong dagat. Punta na sa ubos. Okay, sana po'y pasanginlan ang Gimad. So unsa may kuan ana kinsa may nagdala ang taga syudad ana. Syudad o laing barangay. Sumo lagi na ako agyud unta. Perminti kong hangyo nga unta limpyoan lang pod. Kay para raman po na nato. Para ra po na sa kanang kayuhan po nato kay ang kalimpyo man gid ang ato ang gitanaw. Pero mao lagi kami magsunod sa ilang mga basura pag abot karon daghang kaayo nga kuan magbagulbol in taon akong mga tawo kay lisod lain na noong kaayo kaliguan gusto biya ta nga limpyo ang ato ang suba. So dayon mao lang gid ako ang unta ang mga kuan sa ato ang kuan mga dumadayo sa ato ang suba kay permanente halos kada adlaw na magina sila daghan Kani karon nalabyan na po daghan man nangaligo. oh gani karon daghan kayong basura sa daplin tapay sa tunga-tunga daghan gid kaayo mga kuan gid sa ilang mga party nagkuan tingay sila nag birthday to ara po ditong mga basura itong mga cake mga Pero- kuan na bitaw. Kapitan, wa may dako-dako ba bata si dako-dako nga basura kay mga sako naman to na dito din napuno po mga sako mo to nga nagwasak. Oh, nagkuan na sa pero katong sako gipanguha na to namo pero sila na unta mag-provide bitaw nga naapunta sila sa ibili lang isako lang kay amo na lang kwaon. Pero mo lagi kami po mag-segregate. I-segregate unta pero nag-usa na tanan sa sako gausa tanan. Malata di malata na agi dito mga botelya to apadaghan. So mo lagi na pait kaayo nga kikaw magsunod sa ilang mga basura. Sa pa mga diaper nganong dalon pa. No? So mo nang manghinaot lang gyud ta ko nga unta sa mga kanang barangay or kinsa mga nangakadungog once nga makuha unta ba magpabilin lang unta ang ilang kalimpyo or once nga kuan idalon Responsable siya sa basura. lagi ug nana unta nga magresponsable pud ta isip mga katawhan ba kay ngano pag-abot manggod ana sa kuan didto once nga mubara na dako na kay nagproblema sa LGU. So manghinaot lang gyud unta mi. So dili lang gyud na pero kuan bahalag mingon mo nga napulan mo nga sige ko ga kuan sa bahin ana nga kuan sa among suba. Wala mi nagpa-entrance, walay kuan ana sa barangay ang amo alang gyud nga ang kuan ba kalimpyo na perminti kay dili lang man gud bisag kinsa mo dili man gud kami mo mga ligo diha. Dili man kami mo manlaba diha. Na open kay na sa tanan nga barangay. Pero mo lagi po tuwa ditong mga bottles sa mga Zonrox, mga sabon, tuwa gyud dito na nga bilin. So palihog lang gyud ko mga kada kuan dira mga tawo dira nga manganha. Oh, manguan lang gyud unta. Makanang magresponsable sa ilahang mga basura. Nga ilaha lang gyud untang kuhaon or ilang dalon or naadol og makaagi sila sa basurahan dito. Pwede nila ilabay kay duol na atbang ra kay nang among basura. Okay. So, salamat kayo si Kapitan Christy Perez Canio ato na kauban. Kauban ako si Double D 45 Dodo Bargamento kini si Double D 8 Manuel Ron Kilid Chiyo. Salamat bayan Thank you.